So nag-viral na karon nga video sa Facebook, guys. Pasikato na to nigsamot sa ati girl, no, kay nagpasikat na maguna siya taman. Anyway, tama man na yang gipangyaw-yaw kay makita og mabasa man jud nato na sa Biblia. Pero ati girl, kung tinuod bitaw ka nga nag-alagad sa Ginoo, no, dili ka angay manghilabot sa kinabuhi sa uban. Nagtuo kag nalipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Dili lang ikaw ati girl ha, ug kanang mga kaubanan nimo sa simbahan ug unsa ba mo nga relihiyon. Maayo man na inyong gibuhat ba kanang pagsangyaw sa maayong balita sa atong Ginoo. Pero the way manggud mo istorya labi na gid kanimo ati girl. Murag niagi na manggugag kamatay. Unya ni saka naka sa langit ug murag nakaistorya na nimo atong Ginoo. Unya gipabalik ka diri sa kalibutan aron hukman ang mga tawo nga nasa imong atubangan. Kung mahitabo manggaling kana, ludhan ta pa ka oy ug simbahon.